Subay sa pagsaulog sa World Blood Donor Day, usa ka bloodletting activity ang gipahigayon sa lokal nga gobyerno sa Cotabato nga gisalmutan sa mga empleyado sa Kapitolyo. Gihimo ang mobile blood donation drive sa covered court sulod sa Provincial Capitol Compound kagahapon Hunyo 14. Nagmalampuson ang usa ka adlaw nga mobile blood donation program tungod sa pagtinabangay sa Cotabato Government Employees Association, Integrated Provincial Health Office, Cotabato Provincial Hospital ug Cotabato Regional Medical Center nga nakabase sa Cotabato City nga may temang duguyanihan, sumagip ng buhay, magbigay ng dugo. Samtang nakigduyog sab ang lokal nga gobyerno sa Label, Sarangani Province sa pagsaulog sa World Blood Donors Day, pinaagi sa pagpahigayon og bloodletting activity sa Barangay Kawas. Gipangunahan mismo sa Philippine Red Cross, lokal nga gobyerno sa Label, pinaagi sa Label Municipal Health Office, Kawas Barangay Council ug Philippine National Police ang aktibidad. Ubay-ubay sabang midunar sa ilang dugo ato sa aktibidad, hilabi na nga daghan ang hinahanglan og dugo karong panahon nga nauso ang sakit nga dengue. Nagpaabot sa iyang pasalamat si Municipal Vice Mayor-elect Lente Jun Salway Jr. sa tanang misalmot sa bloodletting activity, hilabi na ang mga wala nagduduha sa paghatag sa ilang bililhong dugo. Gipasabot usab ni Salway Jr. kung unsa ka mahinungdanon ang pagdonate og dugo nga makasumpay og kinabuhi sa mga nanginahanglan. Gipasidunggan usab sa aktibidad ang mga barangay, individual o grupo nga hugot ang suporta sa bloodletting activity. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.